Tanawar ang mga tinuntuan ng mga tawhana. Magwali-wali ka diri sa social media. Aday mo kalito comment nga. Piki man mo. Amigyo ang original kay konektado gyud mi sa mga apostolis. Ang mga bukog sa mga apostolis to adito sa amo ang mga bukog. Nakonektado mo tungod kay nani nyo ang bukog. Dapat makonektado ta mga higala sa atong mga pagtulunan. Kung parehas sa inyong pagtulunan sa pagtulunan ni Kristo sa Biblia, kana mo ay tinuod nga konektado. Dili man mo parehas. Salungat man ang inyong doktrina sa pagtulunan ni Kristo. Pero nakonektado man mo. Dapat igsuon maningkamot ka nga makonektado ka kang Kristo. Ay si Kristo lamang ra ang makaluwas nimo. Kana mo ay atong ipanghambog. Konektado ta sa Ginoo. Mo kapang hinambog man mo konektado mo sa apostolis. Kaya mga bukog na as inyo. Nonsense! Muingon pa yun nga. Ang inyong simbahan, budiga man na og kopras. Ang inyong simbahan, diskuhan man na. Ang amo yun, kapirting sikata kaayo. Kunya mo hatak og verse nga, ang Diyos wala magpuy sa templo nga hinimo og kamot sa tao. Sige man mo mukot ang nga verse. Diba inyong paborito na nga versikulo? Yung ano magsige man mo pahinambog sa inyong mga simbahan? Kami yun kadagko kay may simbahan. Daghan kay may mga membro. Ikat mi kaayo. 3.7 billion may tibaw kalibutan mi. Perting daghana. Uy, dili man ipadaghan ni nga tuwa. Tani daan si Kristo nagpasidaan na. Nga daghan ang nagapadulong sa pagkalaglag. Jutay lamang ang nagapadulong sa kinabuhing. Taod-taod na pod nga wa ta makahatag og reaksyon ining gitawag og doktoy og pastoy nga sulpot ang sektang gipasakupan. Na itulog ka puntos nga iyahang tawag ini nga gi-present. Number 1 point niya nga useless daw kuno pag mingag connected ka sa mga apostoles pag di daw kuno mo haom ang imong teaching sa Ginoong Jesucristo diha sa Biblia, which is wala na sa balaang kasulatan. Never ka makabasa sa balaang kasulatan nga ingon ana ang gitudlo ni Kristo og sa mga apostol. Nga nisulti si Kristo, hala pag sulat mo unya nga ako ang teaching mo na isulat. No. Wa nagsugo si Kristo nga pagsulat mo. And at the same time, ningon si Ginoong Jesucristo, panlakaw mo sa tanang katawan sa tibuok kalibutan, tudlo sila, buti pasabot oral teaching. Kung naay oral teaching, naagi gitawag og teacher. So kana nga teacher, maunay walay bugto nga tawag ining kutay from the time of the apostles until now. And sila ang mas labaw nga nakasabot sa nakasulat sa balaang kasulatan sa hinungdan kasi sila man ang gisugo ni Ginoong Jesucristo. So therefore, sila ang mo determine ang kana mang imong teaching haom ba na sa Biblia o sa dili. Eh ang problema sa inyo to, wa man mo sa dili man mo konektado sa mga apostol. Wala man mo itawag in connection sa mga apostol. So therefore, wa may katungod nga mosulti namo nga supak ang among pagtuo sa nakasulat sa balaang kasulatan kay di man mo connected. Wa man mo otoridad nga mingon namo nga sayo pang inyong teaching no. Wa man mo otoridad. And number 2 point sa first part niya, mga sir og mga ma'am, imong pa niya nga tawag ining naghambog na kuno ta kay naa daw nato ang bukog sa mga apostol kana daw prueba sa atong connection. Yes, one of the proof kana. Nga naman kay imposible man na nga ilubong na ay maglubong sa usa ka minatay nga dili iyahang kung naa man galit na mahitabo real lang kay na mahitabo, pero sa normal nga aspeto ang maglubong ug ang mag-atiman sa lubong sa ilang minahal sa kinabuhi or na ay connection dito nila kadto yung mismong tagtungod. So therefore kay naaman ang tawag ining mga lubong sa mga apostol simbahan katoliko, so therefore pagpadayag ka na nga naay koneksyon ang simbahan katolika sa mga apostol. Silos lang mo kay wala man na inyo kay again sulpot ra mo gud ng inyong pundok. Di ba? Ni pagkahuman mga birter pagyud mo og tawag ining mga katolikong tagak di tan-awa na inyong mga pangrason di mao. So buti pasabot ang koneksyon sa mga apostol importante kay sumala pa na Ginoong Jesucristo ang nagdawat ninyo, nagdawat nako, nagdawat sa nagpadala kanako. So kung ang imong gituuhan way koneksyon sa mga apostol, wa ka nagdawat kang Kristo. Sumala pang San Pablo, bisan gani kami o sa kaanghel, magtudlo og ebanghelyo nga lahi sa among giwali. Buti pasabot dapat connected nila. Ipatunglo. Kanang ipatunglo ng inyo. Nya ingong pagsukoy sa Biblia, huna ra na ninyo. Resulta na sa mga huna-huna nga pasmo. Number 2 argument niya. Ingon panagan mga katoliko, kaning mga di katoliko, kuno kaning budigas ko plastinod biya pod. Ngano man kay ang templo sa Dios sa nakasulat sa balang kasulatan nami mga larawan.
na may mga imahen ka ng inyo wa man, nya masuko mo ingnog budigas kopras. Nya kanami mo siya, di ba? Na mas balang kasulatan nga ang Dios dili mo puyo sa mga simbahan nga hinimo og tao, literal pud mo sabot. Ayo illiteral pagsabot, referring na sa pundok nga ang nagtukod tawo dili si Kristo. Anang gingon din na sa 17:24, refer na para sa inyo. Sa hinungdan nga kanang imong pundok to, posible ganing ikaw ray founder ana. Dili man iya ni Kristo. Kamong ra may gatukod inyo paging gipahid ni Ginoong Kristo, wa mo mauwaw ana. Wa mo panglipaki. So ana ang tawag ini nga ang point nato ang simbahang Katolika hinimo sa Dios nga naman kay ang founder si Kristo. Ang inyo dili mas Kristo founder. Kamong ra may gatukod ani patuuhon pag ninyo ang mga tawo nga kang Kristo lang inyong pundok kay kuno nagasunod mo sa Biblia pag sure mo And lastly, ingon pa niya, suko siya kay murag nasuya siya nga ang Katoliko daghan, all bitaw yun. Nga ang Katoliko daghan kay sumala sa balang kasulatan dito sa langit, nakita, di ba? Revelation chapter 7 verse 9. Nakita ang bulog sa katawhan nga walay makaihap. Nga nagikan sila sa nagkanlaing nasod, ay Katoliko. Kamo, saraman mo. Unsaraman, kanang tawag ay na inyong pundok sa Ginoo ko. Pero nagkapudyot ng inyong membro, mabata na ning kamot mo atake. Kasimbahan Katoliko, para makakuha mo mga tagak nga mga Katoliko niya, himuon yung membro. Himuon na yung gatasan kung baga ba. So, ayaw ninyo. Ingon siya, lapad ang daghan ng maadto sa tawag ining kalaglagan. Daghan biya mo. Wa biya ningon nga tanan. daghan biya pud mo. Compare mo sa tatawag ining mga pundok, daghan mo yung sagol mo, daghan mo. Sigurado gyud mga imperno mo nga naman kay wa gyud mo sa iglesyang gitukod. So ako ra ba na dili nakasulat na sa balang kasulatan ingon Ginoo, sunod agi ka nako kay maluwas ka. Pag dili ka maginiya, wala gyud ka. So dapat kita connected kang Kristo pinagi sa iglesia. Pag naa ka or mag-angkon ka nga connected ka kang Kristo niya pagka man wala ka sing iglesia, huna rin na nimo connected ka. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II TV, Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.